Adunay kalahian ang Misa de Gallo ug simbang gabi. Mao ba? Ang Misa de Gallo mao ang siyam ka adlaw nga nobena sa misa nga gihalag matag Disyembre 16 hangtod Disyembre 24. Kini ginasaulog sa pagpangandap sa Pasko ug simbolo sa paglaom, sakripisyo ug pagtuo sa mga Pilipinong Katoliko. Sa una, sa yugid kini sa wala pay kadlawon. Apan karon, daghang simbahan ang nag-offer usab og gabii nga misa sa Disyembre 15 hangtod sa 23 aron mas daghan ang makasimbang sa gunson isip pagpangandam sa Pasko. Ang Misa de Gallo sa kakinat sila nga termino nga nagpasabot og Mass of the Rooster. Ginganlan kini sa ingon kay ginahimo ang misa sa takna nga motingog ang sunoy, sa dili pa musubang ang adlaw. Sa Espanyol nga pagsabot, ang Misa de Gallo na atol sa midnight mismo. Sa pagsulod sa Pasko, sa pagtapos sa Disyembre 24 o sa unang mga gutlo sa Disyembre 25. Busa, bisan pa og usahay ginagamit sila nga murag managsama sa Bisayang salabutan, ang simbang gabi mahitabo gyud sa siyam ka gabii ug ang Misa de Gallo mahitabo gyud sa siyam ka higayon sa hapit na ang kadlawon. Mao ba